Unsa naman eh? Binaw naman ko. Mga tao ni mong salig ka. Bal! Ay, sinuwang! Sinuwang na niya! Balik ka! Moment before. Oo, siya barangay kang budlot diri. O, yun na, gipanding niya na ni. Ito mga tabaw, man dyan magbutar na ko eh. Sayang kitong akong gihatag nga panding nila yun. Ako itong kuhaon na mong buntag pa kayo marugwa na may suod na akong bulsa yun. Maonig balay ni Kuan. Maonig balay ni Diborsyo. A few moments later. Kap, kamusta man kulik-ilik? Mura magdagan kag boto. Ada buto ka kay tungkol sa pagkamay na tong tao niya dali ra pudolon. Ay, bisag pang taon. Naram na permanente diri. Ultimo kay mga tambay. Dijunjuin kay ko ninyo, di ko pre nang uban nga. Karon kap nakadaog man kag sa may plano nimo wala tay kay karon kang kaon dai. Karong sayo pa kayo wa pa mga bli ang restaurant. Di ko mas eleksyon na am dunay kaon, di ba? Di ba? Oh, kana. Oh, magpa-disco magay kap. Oh, disco. Disco. Pag pa-disco ko ron, ang ako ang bagong plano karon. Magpa-disco ko adlawan kay kas kay bayad kuryente ug gabi. Hilag mo ari timong kontra no? Sumong timong kontra ba? Wala niya daw. Di bahala siya mo ari siya kung sa pa yung istorya di na ko maminaw kay daog naman ko. Sigot sa kato gumukon ba? Bahala siya. Bahala siya dugay. Akong pagduda no naa gito diri sa palibot. Na siya sa palibot. Padung ron paminaw na to kanit giron. Tungham to kanit naaras kini aminaw ron. Ako okay. Kamta na daw. Ayo! O say ato. May buntag da! Bor. Bor may buntag ka. Kato ni kontra ni kap. Sige tuyo ni kap. May buntag na yung tanan diha, matay. Wa mo kadaog diri sa Kuan. Dari barangay niya. Niyan to ko ba kay ako lumang prangka niya ko ano kang panding ang gihatag ninyo kay wa man jud ko ninyo botare. Uy, mamoy boy bangga nga. Hubagan ka sa imuhang kung ano na. Di kay sayang kayo ba? Wa man jud kadaog diri niya. Sao man niya. Ako lamang ko ang tuhong gihatag sa inyo ha. Wala na. Nahurot na among gitagay. Tagay na mo oy. Ano? Wala na oy. Mga kuan gito. Mga walo ka kahon tong bira mo nahurot gabi ikap. What? Sus. Ita na ni wala jud so na akong bulsa niya. Nahurot na yun sa akong pagbawi ni Abi man ako tinarong ng inyo ha kay ako tinarong man sa inyo ha niya. Ang manhiman wa man koy boto diri bisag ko sa kabuok. Kasi diri pa na gani kap. Kap bahala Ay na ko na kay pagano hindi ka padisal. Padisal. Paitan eleksyon lagi. Ano lagi kay Silingan-silingan aja diri nya. Kita pa yung nagbangga na niya mga tao ko imong gikuha. Ang kwarta i-appeal pa nimo. sagdi lang pre kay karong magparty-party, imbitaron mi hapon di ka. Na jud may kwarta na. Tagna na hapon ta wala usban na gud kay ini. Mo lagi. Pagihira man ta. Buaya. Loy kay kuane. Ikaw na makalingkod ako magbarog. A few minutes later. Nya pre, unsa man gusto nimo re nga. Sa man di ni mahidi ko mosugot ani. Di ko mosugot ani pre. Di ko mosugot jud ani. Ako. Ambil tong kuan ako da. Sabi nang nga. Ayaw pre kay wa ko. Adi ko mo kuan ni. Balong ang ni mo ha. Daro ni ko. Ambil naman ko, di daw naman ko. Ambil ko ni. Sama na. Oh, ambil daw naman ko. Tao ni mo salig na. Bal. Ay binuwang. Binuwang niya. Ay binuwang. Binuwang niya. Ay binuwang. Binuwang niya. Balik ko. Balik ko. Balik ko na. Ayaw ko niyo. Ayaw laban ko na. Balik ko. For entertainment purposes only.